Hey guys, good morning. Nagluto ko og batong sitaw guys. Oh, daghan kayo. Daghan kayo yung batong guys. Ano ako ang lutoon og paniod to. Magluto ko og batong guys. Akong butangan og baboy. Ano akong putahe karon batong o mag-utan ko og Bisaya nga utan. Wala ni kamuton guys. Oh, dagay guys. Batong guys. Mahal kayong batong. Ano na, magtanong na lang dito ko. Kani pinalit pa rin ako guys kay gagmay pang ako ang tinanong. Namumpra pa ko sa merkado og mga utanon kay akong mga utanon nga gitanong. Nananong ko og mga utanon guys, gagmay pa kayo. Wala ni kamotor kay aron dali ra. So, kami kay ni siya guys, butangan ni siya og baboy. Okay ra kay ni siya guys, bisag isda imong sagol ano. Lami na kayo. Mga ako ang kuan karon. Mga ako ang baligya. Ako ang ipaniud to. Magprito ra ko og isda, mag-utan og Bisaya. Maggisa ko aning batong ako sa batangan og baboy. Okay na kay ni. Upat ra ka patahi ako lutoon ron guys. Kilo kayo ano pag ano, pagsinta man ang kilo ang merkado. Mga dapat ang ginamalit na mga nananong na lang kita kan na sa mamalit. Para paniud to. Yes, dali kay guys akong gikamot. Palayaw ko og subscribe sa akong YouTube channel guys, Cherry Kitchen TV.
na ako guys. Kung sa kong batong guys. Oh, dagan kayo. Manay ko lutoon guys. Ang pakulay kong mga tanong guys. Manay kong lutoon karon. Gabi. Mag-utang sa Bisaya guys. Manay akong putahe karon sa yuti. Ang gabi. Kalabasa. Ako'y patatas guys. Mag-gisado. Ako'y isagol sa akong gisadong manok guys. Patatas o carrots. Ito kalamansi. Ito mga lamas guys. Malamas na to guys. Oh. Bombay. Pili espada. Ano pang kinumpra ganito guys. Ito kong merkado guys. Kinumpra ko. Bye bye na guys. Mag-video ako balik ko niya guys.